imong buni ay inting palihog patambali kay ning grabe maluoy ko magtan-aw sige ka pangatulting. Di ono sa dihang nagsugod pa ka ng punini mo pero niinom ka ba? Niinom ko ba? Maong karon imong bunining daghan nagtaman-taman ang tambag ko lang. Imong buni ay inteng palihog patambali kay ning grabe maluoy ko magtan-aw sige ka pangatulting. Good, shout. Imong buni ay inting palihog intong patambali. Imong buni ay inting di ono sa dihang nagsugod pa ka ng punini mo pero niinom ka ba? Niinom ko ba? Maong karon imong bunining daghan nagtaman-taman ang tambag ko lang. Imong buni ay inteng palihog patambali ay ning grabe maluoy ko magtan-aw sige ka pangatulting. Maluoy ko magtan-aw sige ka pangilkilting. Imong buni ay inting palihog intong patambali. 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 Ay sige giinom tubating. Bluetooth mode. Bluetooth committed.